Okay, so adto ta maigsoon, adto ta sa atong affirmatibo niining topic nga pamatud-an sa atong affirmative nga kini si Santa Maria inahan sa Dios sumala sa Biblia. Bro Eugene, magsugod imong 10 minuto sa diyang musulti ka. Maayong gabi ka na tong tanan. Labi na sa asang naabot ining atong panag-live, maayong gabi ninyo. Kining among tema gisabutan nang hagit akong amigo nga makigdebate kuno siya nako. Unya siya nang hagit kita himuon niya affirmative. Sige na lang. Atong pamatud-an dinhi nga kini ay si Santa Maria Birhen mao ang inahan sa atong Ginoong Hesukristo nga Dios. Mo nang gitawag siya Theotokos, buti pasabot bearer of God nga kadtong God bearer, kadtong ni ang gidala ni Santa Maria Sud sa iyang sabakan usa ka Dios. Ug mo ni debate nilang Brother Jared Almasura ug ni Brad Paul Alima hinungdan nga si Brother Jared nga gikan sa MCGI na convert into Catholic. Nya kini nga tong amigo karon kay MCGI man membro, hinaota nga human ning debatiha makadesisyon na gini siya nga mag-convert sa Katoliko kung dili lang tigag kasing-kasing. Nganong maingon ta nga si Santa Maria inahan sa Dios tungod kay ang gianak ni Santa Maria dili to yawa. Dapat kay ba sana basig mingon siya nga maanak ba ng Dios, Brad, ang persona. Pero ang nature dili. Ang persona man. San Juan Kapitulo 1 bersikulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa Living Translation paraphrase nga kanang pulong gilitok diha Christ. Nga naaman sa San Juan 1:1, nagiklaro man jud na diha nga ang pulong sa wa pa'y nabuhat diha na ang pulong Dios. Unya kinsa maning pulong nga Dios? Way lain si Hesukristo. Now naaman sa San Juan Kapitulo 1:14, ang pulong nahimong tao og ni puyo uban kanato. Na kisa maning pulong nga nahimong tao sa The Living Bible paraphrase gyapon, and Christ become human man. So nahimong tao dahining si Kristo nga maong Dios. Kinsa man ang giagian ni Kristo ug kinsa iyahang gipuy-an kay wa man to mo ambak gikag langit nga oy nanako ako si Kristo bantay lang mo ra kilid-kilid ha, wala man. Proseso man gid tong gipanganak. So kinsa man ang gigamit sa Dios aron mamahimo nga iyahang inahan, way lain dili tong asawang Suryano o dili bisan kinsa nga mga babae, way lain si Santa Maria Rajod. Mao na nga nakadawat gid si Santa Maria titulong God bearer kon Theotokos. Nganong maingon tag Theotokos kay nahimo man siyang inahan ni Kristo. Kinsa man ni si Kristo? Mao ang Ginoo. Therefore, kining gitawag oga kay mao man ang Ginoo. So si Santa Elizabeth gas Biblia giklaro na mga suking tigpaminaw atong basahon ning Biblia. Si Santa Elizabeth sa dihang ni bisita si Santa Maria kang Santa Elizabeth naa sa ato lang yung klarohon ni kay atong amigo mo ra ba ni trabaho niya sigig supak-supak nya di ra ba dinhi debitor sa ilahang simbahan niya sa San Lucas Kapitulo 1 bersikulo 43 mingon siya ngano ato lang ni atras 42 og misulti sa makusog bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha? Ha? Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, Mother of my Lord. Ang pangutana, letra por letra ba nang mabasa sa Biblia nga si Santa Maria Mother of that divine child? Yes, kung mangita sa verbatim unya, taga-iandam din ako ng verse kanang version sa Biblia. Mayo kay nagkahuna-huna. Iandam na ko ng version sa Biblia nga kining The Family Expositor nga Biblia. Iandam na ko nga si Santa Maria giklaro gid diri nga mother of that divine child. Klaro jud kay tanan mga suking tigpaminaw. Usa man ang divine. Di ba mo nang Dios?
So kung musupak ni siya nga dili inahan sa Dios, prohibahan niya karon kinahanglan siya ang burden of proof nga si Santa Maria dili inahan sa Dios kay supakiro guni mo sa sumala sa ton ibaw ana nga ang kining supakiro maorom jud ning yawa wa na man jud lain. So kani atong amigo kay sige supak-supak gaduda na jud tani. Pero ako moingon siya nga wa ko moingon ha nga yawa ni atong amigo kay sumala lang sa ton ibalan. Nga ang supakiro maoro man jud ang yawa nya kini atong amigo kay mahilig jud kay sa supak-supak kay sa dihang nanghagit og debate ako mahimuon yang affirmative kay ganahan ra gyud sa himuon ang supak. So dire sa kini ang translation basig mangutana siya naabay mabasa sa Biblia letra po letra nga si Santa Maria inahan sa Dios kanang mother of that divine child naa kayo'y mabasa giprohibahan aning ni ang Biblia sa dili ni ko na dili ni tawag aning ni ang Katoliko ha Protestant edition ni nga Biblia. So dapat ang atong amigo ani mudawat mudawat ang problema lang kaya hang dawatong Biblia kator yung ginagamit nila nga kanang gitawag ang dating Biblia which is daghan man tag translation sa Biblia nya wala man ta magdebate sa usa lamang ka version sa Biblia ang ipamugos ng iyahang dating Biblia wala man ta mag debatehan na ingon sa bagay taas pa man tag oras pero ato gyapon ning hagu-haguan og kwan. So klaro kayo ha giingon gyud sa Biblia ngano ka nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Sa man Ginoo nasa Salmo kapitulo 100 bersikulo 1 ilha nga Dios ang Ginoo. Unya matod pa sa Biblia ang Dios moray Ginoo sa tanan. Wa na lain si Kristo kay gitawag og Ginoo ano man Dios man siya. Tuo man siguro mo ana no. Na ay gingon sa Biblia 43 and indeed when I consider the matter attentively I cannot but be in amazement and faith when he is this to me that the who is so highly honored as to be the mother of that wonderful and divine child. So di gini Katoliko ha. Di gini Katoliko ning Biblia ha kung gibit-bit kita am gyud ninyo. So maong klaro kayo si Santa Maria no doubt inahan jud siya sa Dios. Kinsa nga Dios? Si Kristo. Dili tong amahan ug ang espiritu ha kay di man maunang giburos ni Santa Maria kanang ang amahan. Ang giburos ni Santa Maria sod sa siyam ka buwan is mooning the second divine person of that blessed Trinity. So kung magsupak-supak yatong amigo 2 minutes. Salamat Mr. Moderator. Kung magsupak-supak ning atong amigo bot pasabot ani muhatag sa ebidensya nga dili inahan si Santa Maria kay dili may mabasa sa Biblia di man na makita dugang ron ninyo dili na mabaw na ang rason mabaw nga rason. So mao nga kung atong timan-an mga kigalaan na sa Biblia gawa siguro kung si Santa Maria nanganak og tao lang dili Dios kay murag kana sure jud kung inahan ras tao pero Dios man tong yang gianak daghan man tag sita sa Biblia nga si Kristo Dios apan di lang nato na hisgutan dire kay dili man ni topic na mo about divinity of Christ. Ang topic na mo dire is about man is pagka titulo ni Santa Maria nga Theotokos kaning God bearer. So mo na ibuti pasabot anang Theotokos God bearer. So ang katong giburos ni Santa Maria usa to ka Dios nga si Jesucristo Dios ug tao. Mao nang San Juan 1:14. Nga mo na bitaw nang ang 1:14 nahimo sa tao si San Juan sa 18 verse 18 sa St. John chapter 1 verse 18 sa maayong balita Biblia wala pa gay tao nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios klaro kayo mo nang salamat kayo og andam na ko sa pagpangutana
Di na lang ko ni kung nalang ni Wig mubo ron na basta mao na gid to siya, mother of that wonderful and divine child. Mayong gabi ka na tong tanan o God bless sa tanan. Sige bro. Okay, dagang salamat sa atong affirmatibo sa iyang tindog karon nga pamatud-an niya nga si Santa Maria inahan sa Dios sumala sa Biblia. So ato ta sa pagpangutana, pag cross examine sa atong affirmatibo pinaagi sa atong negatibo po nining gabi una. So bro, negative speaker, magsugod ang imong oras sa dihang magsugod kag pangutana. Okay, dagang salamat kayo, moderator. Tanong, brother Gao, kay ingon man kang sa dihang ang Dios gipanganak ni Maria nga mao to si Kristo. Okay, ingon man ka ana, akong pangutana ingon ani. Nung bang si Kristo'y nagkatawang tao at naging sanggol, hinubad niya ba ang kanyang pagka-Diyos? Yes or no? Kategorikal. Wala bro, naara gihapon na bro. Pero kanang giingon gimension sa Biblia nga gihubo niya yung pagka-Dios. Kung i-apply na to sa pagkatawhanon, of course, gihubo dyan na niya. Pero sa iyang pagka-nature, di na mawala niya. Mabitaw na si Kristo sa Colossus 2:9, dunay duha ka kinaiya, Dios ug tao. Next question. Okay, sunod pangutana bro. Kaya ang imong tubag sa akong pangutana, wala niya hubua ang iyang pagka-Dios. Pero matod nimo, matod sa Biblia na ay gibanggit nga gihubo niya iyang pagka-Dios. Akong pangutana bro, kinsa man ang angayang tuuhan? Aning imong tubag nga wala niya hubua iyang pagka-Dios or kani imong gisulti ikaduha nga matod sa Biblia gihubo niya iyang pagka-Dios? Okay. Asa man sa bro? Tuohi ang Biblia. Kung tana magag-asa ang Objection, Mr. Moderator. Objection. Go ahead, bro. Go ahead. Okay, before ka mo tubag bro, Eugene, akong i-reset ang imong time nga 25 minutos kay ni ibatin man ang atong tigpangutana. So, tubag bro Eugene. Okay. 25 seconds. Asa ko no ang akong tuohan kana bang Biblia o katong akong pamahayag nga miingon ko nga wala hubua. Pareho na bro. Tuohan akong Biblia, tuohan sa nako. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection, go ahead. Okay. Ang atong rules bro, if the question is categorical, answer first categorically, din saka ka magpaliwanag. Wala pong sinabi sa rules na piliin ang dalawa. Kaya obligado siyang sumagot na labag po niya ang ating rules. Wala may categorical tong imo ha. May categorical adto. Wait lang. Wait lang. So wait lang. Unsa may counter nimo bro bago ko Iya kung wala moderator ang akong counter, wala categorical adto. So gipapili ko niya asa ang duha. Categorical na. May magis or no to. Gipapili ko niya asa subot akong piliyon. Sige. Okay. So, hindi kayo balog sa categorical ni. Based sa atong ruling, ang kanina kung ingon, ang categorical mo doon ay pilian, either yes or no or kuan dili lang yes or no ang categorical. So, ang rules na to, number 7, kinalang tubagon una ang gipili or og dili ka mo tubag, pwede kang pass. Okay. So, unsa man motubag ka o motubag na lang ko bro. Ingon sa asa daw. Wait lang. Wait lang. So kung motubag ka, ipabalik na ko ang pangutana para sige, ibalik yung pangutana. So bro, Okay. Sige, niya na. Ako i-reset ang time ni bro Eugene. 25 seconds. Anatay oras nga 8 minutos o 42 segundos nga nabili. So pakiusab ko sa pangutana bro katong categorical nimo. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. No, akong usbo na akong pangutana, Brother Eugene. Kaysa imong tubag sa akong pangutana, miingon ka nga wala niya hubua iyang pag-Diyos. Pero sa ikaduha nimong gisulti, na ay gisulti sa Biblia nga gihubo niya iyang pagka-Diyos. Akong pangutana kategorikal, asa may atong tuuhan kani imong unang gisulti nga wala niya hubua iyang pagka-Diyos or kani imong ikaduhang gisulti nga matud sa Biblia na ay mabasa gihubo niya iyang pagka-Diyos. Asay dapat natong tuuhan anang duha kapatid? Okay. Asa ko no angay dapat tuuhan. Una, ang angay nimong dapat tuuhan katong akong pamahayag. Kaningon man ko nga wala hubua in terms sa gitawag nato og kanang iyang nature. Wala na ra man na.
Pero in terms sa pagkatawanon niya, yun ang gihubo. Kaya di man na nimo ma-apply sa pagkatawanon. So na akong gimen dana, ikaduha. Tuohi gihapon ang Biblia, kaya ang Biblia sakto Okay, gihapon na. next question. Next question. Sunod na pangutana. Okay, next Next question. question. Kay nisulti man ka nga gihubo gid niya iyang pagka-Dios sa katawhanon kay dili man na niya ma-apply. Subuot pasabot bro, akong pangutana ingon ani. Kaya gihubo man niya iyang pagka-Dios sa pagkatawhanon, Dios pa batong gianak ni Maria or gihubo na niya iyang pagka-Dios ato Dos katingin. gihapon bro, kay dili man na di man na nimo pwede nga sa iyahang pagka human nature i-apply nimo tong iyahang kanang for example tawhanon siya i-apply nimo to iyang pagka-Dios. Naara gihapon to pero dili sa matawag na to nga kanang usara kay lahi man jud tong human nature, lahi sad tong gitawag na tong divine nature. So naa jud sa duha ka ginaiya. Sa iyang pagkatawhanon of course wala mo bitaw nang wala sa manghinambog. O next Sunod question. pangutana. Next question. Okay, sunod. Kanang lisod nga pangutana. Salamat kay. Sunod pangutana Brother Rodin, salamat kayo ano. So akong pangutana bro ingon ani. Kay ang stand man ninyo bilang Katoliko, Diyos na agad yung bata na ipinanganak ni Maria sa tiyan pa lang or nung siya sanggol pa lang Diyos na agad. Akong pangutana bro ingon ani. Ang Diyos ba bro fix na ba ang kaalaman nun or kulang-kulang pa categorical? Fix na ba ang kaalam? Wag. Objection, Mr. Moderator. Okay, question. Go ahead. Dali rin na to bago niya pangutana pero wala man may magtopic og ang kaalam ba sa Diyos fix ba to dili. Narata sa Theotokos si Santa Maria inahan sa Dios. So diha rin siya focus. Storya lagwa siya mahatag nga mga ebidensya. Okay. Sige na. Okay. So, counter. Ini counter. Okay, counter objection Mr. Moderator. Kaya ang iyaha manggong gipamatud-an si Maria inahan sa Dios. Pero na ako'y karapatan nga i-trace back kung unsa ka tinuod nga kaning gianak ni Maria tinuod yun ni nga Dios daan diya sa sanggol pa lang. Diyastian pa lang. Kaya ako'y karapatan bro moderator nga ipangutana kung tinuod nga Dios na itong sanggol sa tiyan pa lang ni Maria kung Dios na to daan. Ang akong pangutana base sa iyang kaalaman, fix na ba ang kaalam sa Dios or sa matuod nga Dios or kulang-kulang pa? So pasok sa tema bro. Okay, fix. Okay. Ane bro. Wait lang. Anya na bro. Eugene na. So, ako sang i-reset ang imong oras. Sige. So, reset na to 25 minutes. So, natay oras nga 6 minutos og 50 segundos na bilin. So, pasok ang iyang pangutana bro. Pakitubag na lang ko. Sige. Fix gyapon na bro ang kaalam niya kay si Kristo mo man ang gahom og kaalam sa Dios. Humalas Biblia. Sige. Okay, salamat bro. Kaya ang inyong stand bro, ang gipanganak ni Maria sa tiyan pa lang, sa sanggol pa lang yung Jesus ay tunay na Dios na. Ug sa imong gisulti karon ang tunay nga Dios, fix na ang kaalam. Akong pangutana bro ingon ani, kung tinuod nga Dios ang bata or ang sanggol na Jesus. Kung tinuod nga Dios ug ang tinuod nga Dios fix ang kaalam. Ayon sa Biblia, ayon sa pagkakaalam mo sa Biblia, lumalago pa ba sa kaalaman yung Jesus na bata or fix na agad ang kaalaman nun dahil siya ay tunay na Diyos? Categorical yan. Okay bro, categorical. Lumalago na ba ang kaalaman niya? Yes, in terms sa pagkatawhanon, pero in terms of divine nature, nasa ihatanan. Siya ang the source of knowledge. Pero sa pagkatawhanon, ni Puyo bangit sa dire na, mo masang tawhanon, of course, nagtubo siya nga, maalam. Naglambo ang iyang kahibaw. Mingon ka, ingon, nanay kahibaw, wala mawala. Nganong naglambo man? Sa pagkatawhanon. Pero sa Okay, pagka-Diyos, sunod pangutana, naara. sunod pangutana. Next question, kanalisod. Pangutana. Kanalisod. Okay, sunod pangutana nga lisod. Okay, sunod pangutana. Kay niingon ka man nga ang bata sa diang gianak ni Maria matuod na nga Dios. Unya sa imong gisulti ang matuod nga Dios fix na ang kaalam. Pero sa imong pagtubag usab karon, miingon ka nga ang bata kay lumalago pa sa alam. Ibig sabihin dili pa fix. Moderator, ang oras gadagan ba na moderator? Stop the time sa yes, nagdagani. Sige bro. Time Sige, na to. mura Nagdagani siya. Sige, go. Go. So, Sige, bro. Akong balikon Mr. Moderator akong pangutana bro. Okay, stop lang ko sa time bro. Kaya na kwento siya bro. Sige, go. Sige. So, Akong pangutana bro, kay nisulti man ka bro nga ang gianak ni Maria matuod nga Dios ug matud nimo
ug matod nimo matuod nga Dios fix na ang kaalam ana. Unya sa imong pagsulti usab karon sa imong pagtubag, ang Hesus di ay nga bata naglago pa sa kaalam, naglago but pasabot dili pa fix. Akong pangutana, asa man ang tinuod sa duha nga imong gisulti? Matuod nga Dios na ang bata nga gianak ni Maria kay fix na ang kaalam, or kaning imong gisulti ikaduha nga naglago ang kaalam sa bata nga si Hesus? Asa may tinuodan ng duha, bro? Okay, pareho ng tinuod, bro. Okay, bro Eugene, bago ka magtubag atong ikaw ng oras, ang oras nga nabilin 5 minutos punto. So pag matubag na ka bro, 25 minutos magsugod pod oras. Nangutana siya asay tinuod. Una, kadtong niingon ko nga si Kristo Dios ang giburos, tinuod gyapon to. Katong gyapon maingon ko nga ang kalam nagtubo, tinuod gyapon to sa pagkatawhanon. Okay, duha man na kabuk nature si Kristo. Sa basahon pa na sa imong Biblia oy. Dos kaning ni ang 9 sa Colosas. Sige, kanang lisod pangutana ba magkalisod-lisod sa tagpanubag. Sige na. Okay, kanang lisod pangutana. Okay, lisod pangutana, bro. Gigamit nimo ganiha ang Juan 1:14 mahitungod sa verbo. Pangutana nako, bro. Sa dihang wala pa na isulod sa lawas sa tawo ang verbo, unsa man ang iyang likas na kalagayan, espiritu or laman, kapatid, kategorikal. Ang sa to, bro, sa duhang wa pa na tao? Sa dihang kay gigamit man nimo ang Juan na 1, ang chapter 1 nga nag-refer ka sa verbo. Akong pangutana nimo ingon ani. Unsa man ang likas nga kalagayan sa verbo? Espiritu ba na siya o unod? Espiritu pa na, bro, kaya wa pa man sa nahimong unod. Sa dihang nahimo na siyang unod, pinagi ni Santa Maria, mo na nga niigsi siya ning kalibutan, nakita, nahikap, nahalukan, nahalog sa panahon sa first century nga nag-igsi siya. Sige, kanang lisod ba magkalisod-lisod budal layo. Okay, sunod pangutana. Sunod ako pangutana, bro. Sunod ako pangutana. Kaya ingon man kang ang verbo espiritu sa likas nga kalagayan. Akong pangutana ingon ani. Kung Dios na tudaan ang gianak ni Maria nga usa ka bata, espiritu ba ang likas nga kalagayan ato? Yes or no? Kung sa to bro, libog ta sa pangutana, bro. Sige, ako na pong balikon. Wait lang. Bro Eugene, kung nakay-clarification. Ay, pa-clarify na ko, bro, yung pangutana, bro. Sige, so stop na kong time, ang oras 3 minutos 8 segundos ang nabilin. So paki-clarify, di na ko ng oras di na ko padagan kay clarification man eh. So clarify ang imong pangutana para masabtan sa atong affirmative. Okay, ako na pong hinay-hinayon lang yun nako ni para dili makuan si Bro Eugene. Kana lisod. So ingon ani akong pangutana, bro. Ingon ani akong pangutana, dili na ko lisodon kay dili na gali nimo makuan ang kuan hinay-hinay. So ingon ani ha, akong pangutana. So kung ang likas nga kalagayan atong verbo espiritu, unya katong verbo kay matuod nga Dios. Ang akong pangutana ingon ani, unsa man ang gianak ni Maria, espiritu or unod? Kategorikal. Okay. Ang gianak ni Santa Maria, bro, unod na siya, bro. Kinahimo namang unod. Pero gigisabak siya lalang sa espiritu. Sa dihang gitawag kanang ni ang kuan, sa dihang nahimo siyang tao na nahimo siyang unod. Nagid say unod og dugo. Nakabaton pod sa ana. Pero sa wa pa, espiritu jud to. Kana bang related sa pagkainahan ni Santa Maria sa Dios, kana lisod magkalisod tanon sa puning okay, sunod na pangutana. Next question. Sunod pangutana, bro. Sa tanang talata nga imong gihatag, bro. Sa tanang talata nga imong gibanggit. Ang ako pangutana ingon ani, sa tanang talata nga imong gibanggit, bro. Naa ba kay nabasa nga terminong Theotokos? Okay. Wala, bro, in verbatim wala, but impliedly na yes. Okay, matod sa imong ganiha, bro, matod sa imong presentation, ang tema nga imong pamatud-an Theotokos, unya matod sa imong tubag karon wala kay nabasang Theotokos. Akong pangutana ingon ani, nagpamatuod lang ba ka karon sa usa ka tema nga walay mabasa sa Biblia, yes or no? No.
Wala ko nagpamatuod nga way mabasa. Akong giingon, impliedly na but explicitly wala. Sige, da kasabot pod siguro kag impliedly. Okay. Manang kanang pangutana ba magkadugo-dugo sa natong ilong? Di mo Wait lang, challenge. Stop na tong time, stop that time. So, Bro Eugene, kung i-wave na niyo ang time, next question na. Lagay. Oh, next question. Sige. Sana magkalisod-lisod butag panubag. The challenge Okay, ani. next question, bro. Unang pangutana ay sunod pangutana na, bro. Kanus ama nagsugod sa imong pagkahibalo, kanus nagsugod ang konseptong Theotokos? Panahon pagid na sa 1st century sa dihang giburos ni Santa Maria si Cristo. Kay ngano man tanawa ra gud tong giingon ni Santa Elizabeth sa San Lucas 1:43. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Oh, Mother of my Lord. Di kisam nang Ginoo ha. Dios, so bearer of God, diha nagsugod. Sige. Ito na bang lisod? Next question. Okay, Mr. Moderator, i-wave na akong oras. Nahotdag pangutana. Salamat kayo, dito lang tama na akong pagpangutana. Okay, i-wave na sa atong negatibo ang iyang oras nga 40 segundo. So adto ta karon maminaw ta sa iyang pagdumili nga kini si Maria inahan sa Dios mala sa Biblia. Kay negatibo man ta. So minaw ta. So aminaw ta. Oh. So magsugod ang imong oras, pag-mute lang tanan, Eugene, mute tanan. Sige bro. Sige. Magsugod ang oras. Oh. So magsugod ang oras nimo bro, negative sa diyang mag-pod ka 10 minutos sa pagsulti. Okay bro, dagang salamat kayo bro. Ug dagang salamat sa Dios sa pagkakataong ibinigay sa atin. So, bro, unahon sa nako nig-review ang iyang mga tubag sa ako pangutana. O tanawan ninyo kung unsa ka illogical iyaang mga argumento. Una, miingon siya nga ang gianak ni Maria katong sanggol pa lang, sa tiyan pa lang, matuod nga Dios niya. Matuod nga Dios na daw ingon siya. Unya sa iyahang pagsabot, ang matuod nga Dios fix na ang kaalam. Buot pasabot anang fix, dili na siya mo increase, dili na siya mo baba, fix na good. So muna yung pagsabot sa matuod nga Dios. Nag-conclude siya nga katong gianak kuno ni Maria matuod nga Dios. So dapat atoa untang makita nga kung matuod na Dios na daan tong bata nga gianak ni Maria sa tiyan pa lang. Ug ang matuod nga Dios di ay kay fix na ang kaalam. So nganong nag-increase pa man ang kaalam atong bata? Kung ang matuod nga Dios kay fix na ang kaalam. Unya katong bata matuod na Dios nga daan. So nganong nag-increase pa man? Lucas, mabasa na to na sa Lucas 2:52. Si Jesus ay lumalago or lumalaki sa kaalaman at sa pangangatawan. So ibig sabihin nung bata pa ang Jesus, hindi fix. At kung hindi fix, hindi pa yung tunay na Diyos. Kaya naman, siya may mismo gasulti nga ang matuod ko na nga Diyos, fix na ang kaalam ana. Nya katong bata kanong increase pa man, anong lumago pa man sa kaalam, so dili pa tumatuod nga Diyos. Maong pakyas ang iyang pagpamatuod nga si Maria inahan sa Dios. Kay dili to Dios, dili pa to Dios iyang gianak, bro. Ano man? Dili pagali fix ang kaalam unya ang matuod nga Dios matud nimo fix na. So pakyas kayo. Ikaduhang punto. Dito sa iyang gitubag ganiha nga tanawa yang tubag ha, wala gid siya nagkadimao. Ang kuan ko no, ang Kristo ko no, sa dihang nagpatawang tao, sa dihang nianhi sa yuta, kay wala kuno hubua ang iyang pagtayos. So mo na iyang sutya, wala kuno hubua. Pero ang nakaapan lang kay sa iyang ikaduhang statement, misulti siya. Pero naay mabasa sa Biblia nga gihubo. Hala, murag kadudahan jud diga po. Kaya ang imong first statement wala hubua. Unya, kabalo man di ay naay mabasa nga gihubo. Murag kadudahan jud ni ba. Ambot lang sa naminaw dia. Kamo na bala mo timbang ha. Nakita ninyo unsa ka illogical ang ilahang argumento. Muna siya ha. Muna siya ang ikaduhang punto. Ang ganiha. Dili na punta sa birbo. Kay ang birbo ko no, ang likas nga kalagayan ay espiritu. So agree siya na ang likas nga kalagayan sa birbo espiritu.
Tadi ang pagpangutanan nako kung Dios ang gianak ni Maria. Kung Dios ang gianak ni Maria, unsa man ang iyang gianak? Espiritu or unod? Categorical. Unod man di ay. Subot pasabot kung atong sutaon ang iyang gipanulti, wala gyud siya napamatud-an nga gianak tong berbo ni Maria. Kay nga naman matud niya ang berbo espiritu sa likas nga kalagayan. Unya ang gianak ni Maria dili man espiritu di ay kay unod. Matud niya na ha. So mo nga inyong kuanon. Karon dako ta diri kay para mahimog yung formal ang atong debate, ang atong discussion, para dili lang pud kitay makinabang na apoy makinabang nga uban. Unsa man gyud ang kamatuoran sa Biblia nga dapat nga ato mahibal-an. Nga wala mahibal-an ning mga CFD nga dagko lang man ni sila kuan, gwapog kuan ba, gwapog sit up ba, daghag libros likod, pero kung ang pag-uusap kaalaman kulang pa. Unsay wala nila mahibaw So diri ta una ta. Ang unang punto, kanang anak ni Maria sa dihang bata pa, wala gyud ta nag-stand ana nga Dios na diretso. Dios na diha dayon. Wala tay stand ana ha. Pero wala tay supak nga kanang gianak ni Maria mauna ang giandam sa Dios. Kalawas nga pagasudlan sa iyang wala tay supak ana. Kay kanang lawasa muna siya gamitong visil para mangaral ang iyahang mugto nga anak. Diri ka nato. Dili na siya mauna bro ha, dili ang pagkapanganak kay Chris, ang pagkakatawang tao ni Kristo, dili siya kapanganak kay kuan. Kay Kristo dili ang gianak katong Hesus katong unod. Pero kanang Kristo mao na siya ang umiiral eternity. Mao na siya ang gitawag og verbo 19:13 sa Apokalipsis na mapamatud-an. So kaning Hesus ang gianak ni Maria, Hesus sa bata pa dili pa na siya Kristo. Dili pa na siya Kristo ha. Sa bata pa. Buot pasabot wala pa didto ang Kristo, so dili pa to nato matawag nga matuod ni Dios katong bata ha. Specifically na. Karon ingon ani ang mahitabo na ay gitakda ang Dios nga kapanahunan para suguon ang iyahang bugtong nga anak. Na ay bugtong anak na siya gitakdang kapanahunan. Sa Gawa 1:7 ganito ang ating mababasa mga kapatid. Gawa 1:7. Tawa ha. 1:7. At sinabi niya sa kanila, hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng mga panahon, unang mga bahagi ng panahon na itinakdan ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan. So, pag ang pag-uusap patungkol sa panahon, nasa kapamahalaan ng Ama yon. So, kaya ang pagkasugo kay Kristo, hindi pwedeng mauna, hindi pwedeng mahuli. Dapat nasa takdang kapanahunan yon. Ano ang patunay? Galatia 4:4. Ito ang mababasa. Datapwat ng dating ang kapanahunan. So, nabasa natin kanina, ang Ama ang may takda ng kapamahalaan ng kapanahunan. So, hindi pwedeng mauna ang pagkasugo kay Kristo, hindi pwedeng mahuli. Nga naman, may itinakda na siyang panahon para dyan, para suguin. Ano ang sabi dito? Ituloy natin. Datapwat nang dumating ang kapanahunan, ay isinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae, ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Dili mag-conclude sila. So, kung dili Diyos, kung katong gianak ni Maria, dili mao ang matuod nga Diyos. Anong gitawag man to siya anak ng Diyos sa Galatia 4:4? So mga kapatid, meron po tayong mababasa sa Biblia, meron po tayong tinatawag sa Biblia na sa 9:3 ng Roma, sabi doon, sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman. So merong tinatawag Kristo ayon sa laman. Katong Kristo nga ayon sa laman, tinatawag ya puntog anak ng Dios. Pero dili buot pasabot nga katong gianak ni Maria kumo gitawag anak ng Dios. Dios na daan to, dili. Kundili, moto siya ang Kristo ayon sa laman. Nga naman, visil lang ba? Visil, itinakda ng Ama. Karon, papaano tayo makakasiguro na nung ipinanganak ni Maria ang bata ay wala pa doon ang Kristo? Sapagkat ang sabi ni Kristo mga kapatid, sa 5 ng Hebreo, kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig,
ngunit isang katawan ang inihanda mo sa akin. Okay, salamat Mr. Moderator. So, napakaliwanag ng talata. Ang sabi ng talata, nung pagpasok niya sa sanlibutan, sinabi, hain at handog ay hindi mo ibig, isang katawan ang inihanda mo sa akin. Napakaliwanag na nung pumasok ang Kristo sa sanlibutan, handa na yung katawan. Yan tanong, kailan ba natin masasabing handa na ang katawan? Nun bang siya sanggol? Ha? Nun bang siya nasa tiyan pa lang? Dun ba natin matatawag na handa ng katawan? Mali. Sapagkat yung sanggol or yung batang Hesus, kailangang palaguin pa ng palaguin yun sa kaalaman at sa pangangatawan. Lucas 2:52. Kaya nung hindi pa malago ang kaalaman, hindi pa handa ang katawan. At kung hindi pa handa ang katawan, ibig sabihin wala pa doon ang Kristo, hindi pa nakababa sa sanlibutan. Ano man, sapagkat ang sabi ng G5 ng Ebreo, pagpasok niya sa sanlibutan, sinabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Pagpasok niya, handa na yung katawan. Kailan matatawag na handa? Nung malago na ang kaalaman. Pero nung siya'y bata, nung siya'y sanggol, hindi pa malago. Kaya wala pa doon ang Kristo. At kung wala pa doon ang Kristo, hindi pa yun matatawag na tunay Diyos. Pero wag maipagkamali ng ating mga kaibigan na yung bata na yun ang hinulaan na magiging or tatawaging. Isaiah 9:6, sapagkat ipapanganak ang isang bata, isang lalaki, ang kanyang pangalan, maaatang sa kanyang balikat. Ganito ang pagkasabi. Isaiah 9, ang talatay 6. Ito ha. 9:6. Sapagkat sa atin ay ipanganak ang isang bata. Time na. Okay, salamat Mr. Moderator. Time na. Okay, so nadunggan na to ang statement sa atong negatibo nga dili siya mooyon nga si Santa Maria inahan sa Dios sumala sa Biblia. So ato na punta sa pagpangutana sa atong affirmatibo nining gabi karon. So Bro Eugene, ready ka na sa pagpangutana? 10 minutos. Moderator, madungog ko. Oh yes, madungog ka. So ready na ka mangutana, Bro Eugene? Sige, go ahead. Akong pangutana. Okay, magsugod ang imong oras. Sige. Okay, go ahead. Akong pangutana, bro, simple lang. Pila ka buok bersikulo sa Biblia ang imong gigamit sa dihang imong gisupak ang akong tema? Daghan bro, dili na nako maihap. Okay. Sa daghang bersikulo sa Biblia na mention ba dito nga si Santa Maria dili inahan sa Dios? Na wala? Yes, pero dili verbatim. Kaya nga naman, ang tema, pamatud-an sumala sa Biblia. Wala man ta nagsultig, basahon sumala sa Biblia. So ang tema, pamatud-an. Ug akong napamatud-an nga linaw kaayo nga si Maria dili inahan sa Dios. Kaya nga naman, ang iyang gipanganak sa dihang bata pa, dili pa diha ang Dios. Nga naman, wala pa man nakababa ang Kristo. Nung bumaba ang Kristo, handa na ang katawan. Kailan yon? Nung lumago na ang kaalaman. Kaya next question, bro. Okay. Next question. Kinsay apostol ni Kristo nagwali nga si Santa Maria dili inahan sa Dios? Ang mga apostol nga nagwali nga si Santa Maria dili inahan sa Dios, tanan bro. Kaya naman, usara man na sila pananampalataya. Kaya nga naman, ayon sa Biblia, sa isang katawan, may isang pananampalataya, isang bautismo, isang Panginoon. So usara sila pagtuo. Kung matod sa atong napamatud-an sumala sa Biblia, nga si Maria dili gyud inahan sa Dios, kay ang iyang panganak wala pa man dito ang Dios. Kung unsa atong napamatud-an sa Biblia, buot pasabot mao nay pananampalataya sa tanang apostol. Sunod pangutana kay tanan man asa may statement sa mga apostol ni Kristo nga nag-ingon nga si Santa Maria dili inahan sa Dios? Asa? Okay, asa daw ang statement sa mga apostol nga si Santa Maria dili inahan sa Dios? Daghang kay talata akong gipangbasa ganiha. Lucas 2:52. Ang bata pinalago pa sa kaalaman, buot tabo wala pa didto ang iyang pagka-Dios. Sa Gawa 1:7 nagtakda ang Dios ng kapanahunan patungkol sa kanyang anak, dili mauna ang pagkasugo, dili pwede maulahi. Sa Galatia 4:4 didto na natupad ang kapanahunan. Okay. Next question. Anak ka nga ang mga apostol ni Kristo nagwali nga dili inahan si Santa Maria sa Dios.
Nangutana ko as a statement, imong gigamit ang sulat ni San Lucas. Pangutana, si San Lucas ba apostol ni Kristo, yes or no? Dili siya apostol bro, pero alagad siya, ebanghilista siya. Pero na ay mga apostol kana di ang Galacia kinsa day nagsulat ana si Pablo man unsa man ka oy. Mao kay miingon ko nimo ganiha nga ang pananampalataya sa usa pananampalataya nilang tanan. Pero ang imong pangutana bro, wala gyud kay napamatud-an kay nga naman asa kuno mabasa statement si Santa Maria dili inahan sa Dios. Ang importante diha, wala pud kay mabasa statement si Santa Maria inahan sa Dios, wala pud na. Next question bro. Next question bro. Unsa man tong gianak ni Santa Maria, Dios o yawa? Objection Mr. Moderator. Okay, objection, go ahead. Okay, ayon sa atong tema bro, bawal gumamit ng mga fallacious statement o fallacious argument. Ang iyang gigamit karon usa ka fallacy nga false dichotomy. Nagpapili siya duha ka option nga parehas dihas duha, wala akong tubag. Next question bro. Okay, Counter. so next Asa na po kay counter kini objection man siya. Bro Eugene, ang atong rules is bawal ang mga fallacious statement. So di na kin mag-counter kay bawal naman dan sa rules. So next question na ta. Sige. Kaning niya sa kuan, kining gitawag nato nga San Lucas kapitulo 1 bersikulo 43. Ningon man, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Ang akong pangutana, unsa may Ginoo sumala sa Biblia? Ang Ginoo sumala sa Biblia bro, dili tanan nga Ginoo ha kay Dios na dayon. O dili tanan Ginoo ha, Dios na dayon. Muna hinumdumi diha. Bisan gali sa realidad na ay mo tawag nga anong maipaglilingkod ko sa iyo Ginoo. Sabtan nimo dili tanan Ginoo Dios. Pero ang kanang naa dias Lucas bro, nga wa nimo masabti. Nakasabot si Elizabeth nga katong batang ipanganak ni Maria maoy gihulaan nga himuog Kristo. Okay, sunod pangutan. Next question. Kaning giingon ni Santa Elizabeth kang Santa Maria San Lucas 1:43 ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kinsa man ning Ginooha nga nahimong inahan si Santa Maria? Kanang Ginoo bro nga nahimong inahan si Santa Maria, mauna ang bata nga gipanganak. Kay nganong gitawag magginoo? Mao gali toy gihulaan sa 9 sa Isayas, ang batang ipapanganak nakaatang sa kanyang balikat siya'y tatawaging kamangha-mangha tagapayo makapangyarihang Dios. But it doesn't mean na pagkapanganak pa lang diretso na ana dito ang pagka-Diyos. No, hula gali no nga iniatang. Okay, next question. Gigamit nimo nga kaning Isayas 9:6. Amatod nimo sa San Lucas 1:43 si Kristo ni. So matod ni San Lucas ni Isayas, ha? Okay, go. Stop the time. Unsa may objection? Instrument siya bro, kay wala ko magsulti nga si Kristo na ang akong istandyo diha. Jesus na siya katungod kanang Kristo mo na ang Dios nga misanib. Sige. Mo na akong stand bro. Okay. Nasa pa asa? Ako na lang. Counter. Wala na bro, lain kwan akong husband akong pangutana bro. Batay sa iyang pamahayag kaganina, sa bata pa dili pa Kristo. Tinuod ni sayop. At tinuod kaayo nas tanan bro, pero kanang mabasa nimo diha halimbawa sa Lucas, ipinanganak sa bayan ni David ang tagapagligtas, siya ang Kristo. Buot pasabot future tense, conclusive ang pagkaistorya. Wala man gisulti diha ang gipanganak siya si dili siya, dili giingon nga siya si Kristo, kundi ang gipanganak siya ang Kristo. Buot pasabot sa future siya ang imuog Kristo. Mo bitaw sa 2:36 ng gawa, ginawa ng Dios na Panginoon at Okay, Kristo. sunod Okay. pangutan. Kaning sa San Lucas kapitulo 1:43 nganong gitawag ni Elizabeth si Maria nga ina sa akong Ginoo? Mao gali kay nasabtan ni Elizabeth ang hula nga katong ipanganak ni Maria. Actually bro, na ay salin ana nga sa ang salita ng Dios gibutang dito sa sumpay nga mapalad ang babae na nakakaintindi or nakakaunawa ng mga hula ba yun kung di ako nagkakamali. Pero mao na siya bro, ang kwan dapat imong tun-an ang konteksto para dili ka masayop. So next question bro. Next question. Pangutan na. Kanang kung si Maria dili inahan sa Dios, pasabot ba nga ang iyang gianak dili Dios?
Stop that time, Mr. Moderator, kay Chappy siya, bro. Kung si Maria, Okay, bro, okay. ang akong pangutana ba? Nyara bro Eugene to ikiter sa. So, stop na ko ang time nimo bro Eugene, stop na to tanan Okay, para bro. makausab ka. Sige. Para makausab og pangutana maklaro sa ang pagpangutana o maklaro pod sa gipangutana. Okay, ako lang So, usbon, bro. natay oras bro Eugene. Natay oras bro Eugene nga 3 minutos og 38 segundos Oh. ang nabilin. So, Okay. unya na nako go ang oras sa dihang tubag ng atong gipangutana. Sige. Eugene, Usbon ako kung pangutana, bro. Mag-reconcile ko lang pangutana. Diri sa Biblia, San Mateo, Kapitulo 1, versikulo 23. Usa ka babaeng ulay nga magmabdos og moanak og lalaki ug nganlan sa Emmanuel nga sa ato pa ang Dios uban kanato. Sakto o mali? Sakto kaayo, bro. Bro. Pero sure ko nga 100% imong unawa mo mali nga naman. Kung muna kay mabasa nga ang pangalan Emmanuel kung liliwanagin suma sa atin ang Dios. Nag-assume dayon ka, nag-conclude dayon ka nga katong bata pag anak Dios na dayon. Mali. Ang giingon diha ang kahulugan lang sa pangalan nga ipanganak. Unsay kahulugan sa pangalan nga ipanganak? Emmanuel. Unsa kunoy kahulugan atong pangalan na? Suma sa atin ang Dios. Pero walay gisulti na. Pangutana. Okay, sunod pangutana. Next question. Next question, kung si Maria dili inahan sa Dios, pasabot ba nga ang iyang gianak dili Dios? Yes bro, yes, 100%. Dili gali Dios iyang gianak. Unsa man iyang gianak? Unod, wala pat didto ang Dios. Ang Dios nga Kristo ning sanib lang na didto ayon sa Colossians 2:9 nung maihanda na ang katawan. Kailan naging handa? Nung siya'y bata ba? Hindi. Kundi nung malago na ang kaalaman. Next question, Okay. kapatid. San Lucas 1:43 ningon si Elizabeth, ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Sumala sa Salmo Kapitulo 100 versikulo 3. Ilha nga Dios ang Ginoo. Mooyon ka ba ni yes or no? Uyon kayo ko sa duha ka talata, bro, pero ang imong gigamit, bro, kay non sequitur. Wala man ay kakuanan ng duha. Kaya ang bata diha nga gipanganak gali ni Maria, ang bata gali nga gipanganak ni Maria kay gihulaan nga maoy himuong Kristo or himuong Ginoo. Iniatangan ang balikat ba? Unya kato imong gikuan dito sa awit. Ilhon man gyud ang Ginoo nga mao ang Dios. Kinsa man to nga Ginoo? Kinsa man to nga Dios? Okay. Di ba to si Sunod Kristo? pangutana. Okay, next question. Asa man nimo nabasa nga ang gianak ni Santa Maria dili Dios? Daghang kay ko gibasa, bro. Sumala sa atong tema matud-an nimo. Moderator, nga si objection, Santa Maria objection. inahan sa Dios. Objection. Okay. Objection. Wa ko mangutana niyag asa daghan basag nabasa. Asa niya nabasa nga si Santa Maria ang iyang gianak dili Dios? Okay, Okay. counter objection, Mr. Moderator. Okay, go ahead. Counter objection ako, bro. Ang iyang pangutana walay kategorikal. Maong wala siya katungod nga mo Wala man interrupt ko, sa bro. akong tubag. Kung gusto ka nga di ko mo interrupt, gusto kang mamili ko, but kay kategorikal. Di wala man ko dili kategorikal akong pangutana, moderator. Nya. Okay. Point of order. Mag-decide na ako. Bro Eugene, usabay mong pangutana kung gusto. Ang akong pangutana dili siya kategorikal. So wala siya pilian. Okay. Ang ako lang pangutana simple. Asa niya nabasa na si Santa Maria dili inahan sa Dios? Okay. So, mag-rolling na ko ha. Ano? So, kay ang imong pangutana, kay wala mga kay gipili, nangutana kag asa. So, ato ipatubag karon sa atong negative kung asa niya nabasa. So, bro Sano, na kay nabilin nga 1 minutos og 36 segundos, bro Eugene, sa imong time. O ako i-reset ang time to 25 seconds para motubag ang atong negatibo. Asa daw nabasa, bro? Aha, basa. Wait. Okay, dagan kayong salamat, Mr. Moderator, no? So, ang nabasa nako, bro, matud sa akong gipanggamit nga mga talata ganiha, napamatud-an gyud. Lucas 2:52, Roma 3:9, Gawa 1:7, Galacia 4:4, Hebreo 10:5. Napamatud-an nga naman. Kay ang imong tema dili man basahon sa Biblia, kundi pamatud-an sumala. Wala tang timag basahon. So,
kung nangutana ka asa nako nabasa, Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Next. Diri sa akong gihawiran nga Biblia, Family Expositor nga Biblia. Ningon man San Lucas 1:43. Mother si Santa Maria ha. Mother of that wonderful divine child. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Si Santa Maria, mother of that wonderful divine child o dili mother of that wonderful divine child? Nadungog nako buha, nadungog nako sa imong gibasa, Maria, mother of the God. So muna ang nadungog sa akong gibasa, but it doesn't mean na kumo nadungog nako na mauna nay insaktong kahulugan. No, maling salin nga naman. Kay kanang mother of God sa terminong Greek Theotokos, unya ikaw mismo ning tubag aniha nga ang Theotokos wala gyud kay mabasa. Therefore, mali ang imong gibasa karon. Og wala Okay, kay sunod pangutana. napabasa. Next question. Next question. Kay imo mang nadungog nga mother of that wonderful divine child. Pangutana, nabasa sa Biblia o wala ang mabasa sa Biblia? Time na. Naanghilan. So, Nabasa sa Biblia. time na. Mga ison, enjoy kaya tong mga debatidor karon, no? So, nadungog na to ang ilang tubag, pangutana, ang nadungog po na to ilang stand kaganina. So, nahuman na ang atong pagtindog sa atong negatibo at to karon sa 5 minutos nga paghatag sa ilang final conclusion. So maguna diri ang atong negative nga dili gyud siya mo yun nga si Santa Maria inahan sa Dios sumala sa Biblia. So wait lang bro ha. Ako sang ibutang ang time 5 minutos. Okay, wait lang. So bro, negative magsugod imong oras 5 minutos diyang magsugod pug ka og sulti. Bro, go ahead. Nawala mas negative. Wala. Umot. Wait lang. Sina ako bro na. Ay ako ba bro? Ako ba muna bro? Yes, kay ikaw may negative. Mahilig kay Balo. Oo, tama. Tama din. So salamat kayo bro. Okay ha. Sige. Sugod ko. Okay, salamat kayo mga bro So salamat kayo na nasa atong conclusion. So dire maliwanag kaayo ang atong stand nga wala gyud na bali ni Brother Eugene. Ano man? Naunahan ninyo. Kung naamo sa pagpabarog ka tuuran, kanindot kaayo ato akong latag. Kung naamos ka matuuran nga no man ninyo guba. Pasabot kamo nga oy nagdala sa kay kamo sultugan niya nga unsa to siya? Dili lang pud nato ni siya tawgog Satanas mo ba to? Pero karon kinsa may atong nakita wala kaguba bro, wala nagali ka katindog, ikaw barog stima, wala na kay natindog, wa pa kay naguba sa akong counter argument, counter attack. Nahinuklugan nimo. Tanawa ha, dili ko official debater, ikaw si FD daghan na kagkaranasan, pero dira to makita kung unsa katinuod ang imong gibarugan. Kung muna amang kas pagbarog sa baka dili tinuod, dili matuoran sa Biblia, pakyas kan ining kagabi una karon. Sumala sama sa gisulti nako ni Bro Alper gabi nga ug naa pa kas bukid bro, nahulog kas bakilid. Mo na siya. Pakyas ka oy. Kadagan na to akong gipangkuan nga talata si Kristo dili ay katong gianak ni Maria dili pagyud to Dios. Ano man? Ulahira man to ning sanib ang Dios nga mao ang Kristo dito sa katawan. Kanus aman ning ani nung handa na. Kayla kanus aman nato matawag nga handa na ang katawan. Nung lumago na sa kaalaman at sa pangangatawan. Maubitaw ang gisulti diya sa 2:9 sa Kolosas, sa kanya nananahan ang buong kapuspusan ng pagkadiyos, sa kahayagan ang salaman. So, para sa mga nakikinig ha, baka mapagkamalian po ninyo, ang stand po talaga namin ay Diyos po ang Panginoong Hesus Kristo. Napansin nyo ba, dinugtong na yung pangalan Hesus Kristo. Bakit? Kasi sa time na yan, nakatahan na yung Diyos na siyang Panginoong Hesukristo sa katawan. At kung nakatahan na, nagre-reflect na yung pagka-Diyos na doon sa katawan na yon. Nakatahan na.
nagre-reflect na yung pagka-Diyos niya. Kaya matatawag na natin na Diyos yun. Pero hindi nung sanggol. Kaya mali ang pagtitindig nitong ating kausap na Diyos daw ang ipinanganak ni Maria, kaya si Maria ina ng Diyos. Mali. O gamit mo ganyan si Jared. Anong napildi si Jared? Waman siya kay bang kaagas stand sa MCGI na unsa ka. Abi guro niya nga ang stand sa MCGI. Diyos na dayon ritso tong bata dito pastiyan. Pildi yug ka. Samot na kay giribansina ni Jando gisayaw-sayawan apildi gyud oy agak gyud oy. Pero kumo sa akong ka guot pod sa akong pag kuan pod karon gibansa na ko sa Brad Eugene oy. Laglag pod oy. Onya kabalo na ra ba ko sa inyong kuan sa inyong mga patakaran kay ugma dayon mo mamawi inyo dayong reviewhan ba. Dito dayon mo magsaba-saba sa inyong kuan platform. Kaya aron sigurado yung niko kabalos. Pero bahala mo diya basta nining kagabi una nangapakyas mo sa pagpabarog og wala gid mo inabali sa akong counter argument para ninyo para sa tima. So napamatud-an nato bot ang Theotokos, wala kunoy basa matud mismo sa baba ni Brother Eugene sa iyang baba mismo ni Gula. Dili mabasa ang Theotokos. Subot pa sabot nagpamatud lang din siya dili niya mabasa. Ano pa ba mas tarong paminsaran na? Brad Eugene, hinuklugi ba? Hinuklugi. Dugay na mong si FD, wala. Dugay na mong si FD na yun. Sulod, rin po mas ikubag sa mga kilid-kilid. Sama na ako. Mas gilid-gilid daw. So mga to, nadunggan sa atong mga amigo, mga higala, o mga igsoon diha. Ayaw mo pa atik. Kaya nga naman, Ano magpaatik pa man mo nga klaro naman kayo nining kagabi una nabungkag ang ilang doktrina. Dili lang nabungkag, wala pa siya'y napabarog. Siya'y nagpabarog. Siya pagyoy walay nabungkag sa akong counter argument. So, diara na ako bro ang akong conclusion. Salamat kayo ninyo. Ug labaw sa tanan, salamat kayo sa Dios sa oras nga gihatag kanato. Okay. So i-wave na ang 23 sekundos nga nabili no. So ato ta sa atong affirmative sa iyang pagpatindog nga ang iyang topic nga si Santa Maria inahan sa Dios sumala sa Biblia. Bro, Okay, mayong gabi di ay. So kaning akong amigo gasangyo niglaing ibanghilyo mabadungan jud kang San Pablo. Kay ngano man ingon siya na ako no statement ang mga apostol nga si Santa Maria dili nan sa Dios. Asang basa? San Lucas 5 o 2:52 siguro to. Apostol ba na San Lucas di man? So laing ibanghilyo na. Unya kung atong tanahon walay mabasa sa Biblia nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Iyayahara man ang hunahuna og sa produkto pa ni matawag ra man gini atong amigo Mr. DIY. Ingon sa mamawi gina siya dito siyang programa. Ako am lang programa ay pagbuot. Pagprogram og imuha. Doon tabay nabasa dagang isitas wala iyayahara to muna giingon nga kinini ang way labot ang istasyonan sa Ginoo. Aksyon Ingon Katoliko. pa siya nga wa pa man natawag Kristo sa dihang kanang bata pa. Huy, unsa man ning mabasa nato San Lucas 2:11 karong gabi una nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas. Tanawa ha, wala dili ni siya ingon nga future, ingon niya future ko no. Buguon man tani mo grammar. Kaning taon na tao nahitabo na na. Dabi ta ng mga angel sa langit nag-awit. Nao sa may gingon dia karong gabi una nataw. Kay kumingon kag future matao na ang gamit ana. Nataw buti pasabot nahumanag anak. Unsa may nataw? Ang Kristo nga Ginoo. Uy, ingon siya wa pa man natawag og Kristo. Pero ang anghel ming tawag nag Kristo. Wa mo magkasinabot sa anghel, malabukan man jud gas anghel ani ron. Bayo. Ningon mo sa agba, ikaw nang agba. Makadaog lang ka aning debatiha kung may mahatag ka. Na ako'y nabasa sa Biblia na ang hilan susos kalag ni Soriano ba? Anak ko, unsa may nadungog nimo sa kong gibasa? Mother of that wonderful divine sa mo na akong dungog. Ang palapot na akong pangutana, wa pa nagsaguras. Nabasa sa Biblia, wa.
Yung tato siya nabasa, o di sugba ng kaso. O sa may atong lalisan, ana? Ha? Watay butanay, kung iribat na ko ni dire karon, ako maning oras. Sige, putlonis moderator kay 5 ka minuto. Ngano di maghumantag komentaryo taman lang alas 11. Latahanan jud ka dire sa kong programa. Di ka kabot. Kung gusto kang mamuwi, pag programa imo, adto ka magyaw-yaw sa imong programa. Kani debate man of course, mubura tong oras ani, pero ako maning programa, therefore ayaw pagbuot. Nagbahalangan ka sa kong komentaryo, dawatan na lang. Laing ibanghilyo, unsay gingon ni San Pablo, magwalig lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Nagwali si San Pablo nga si Kristo Dios ug tao. Kunya ya kay wa pa man na may mong Dios, kay musanib pa daw kuno. Usam na yawa kay pasanibo ni moslawas tao. Sumala sa akong naibon, dugay-dugay na magitang tunog Biblia, ang yawa ra may musanib sa tao. Ang Dios di na siya pwedeng musanib kay naanay kaog ang Dios naanay respeto sa ato. Ngano musod man ang Dios sa ato? So na wasi ka galingon nga puanan kay mo mupuyo pa sa nato. Musanib siya ba kanang muragkuan. Marukoy mo kay ka. Wala kaniya ang style, hinambog na lang nang yang dating. Hinambog ba? Aron inig uli niya ani ron na sa Rico dito nga nakadebate sa ilado-ilado. Pwede, oy. Ana tirada na. Ha? Ana tirada. Bisag walay na. Nahatag nga sitas mindatog na nga klaro jud kay bad. Guba gini mo tima kay giingon jud re gid sa inahan. Gipangutanan ako sa Kaminoto. salamat. Bahalag maobsan dire total taas man ta. Gipangutanan ako siya. Na kanang usam na Santa Maria inahan sa Dios o inahan sa yawa. Sa nga palasi man nga kuan. Nahalangan siya. Pwede man sa mudawat sa inahan sa Dios. O pa kaniha tas lang tagoras. Define what is Theotokos. Unsa may buot ipasabot ang Theotokos. Kay imo magsupak-supak man ka. Pag maingon sa God bearer, pero sa inyo na abalag mo amo-amora. Basta dapat kani angkon kana imong statement di aw sulbad ng kaso sa pumat wanlo na tabunok ug mandawi barato na ligon pa. Usmo na ko kining una-una niya DIY ra na. Do it yourself. Iya nga ra gid tawo na. Ato na tiwasan ra taon-taon. Mayong gabi ka na tanan. Okay, so daghang salamat Bro Eugene sa imong affirmative final conclusion. So natapos ang atong debate maigso no. So pagpasalamat ato sa pagpasalamat. So Bro Eugene, Okay bro. Salamat kayo aning isa kay bisag nagkalisod-lisod sa signal naragyapon. Ganina bin ako di madayon kay nagkarat-karat man gud siya. So tungha gyapon kay Manila na record. Karon mapansin ba gamay. So salamat ta sa mga viewers sa to karana tangi atong dugang pang mga komentaryo nining gabi una. Aksyon Katoliko!